Sa Mandaue City, Gipangandaman usab ang posibleng epekto sa nasingamot nga bagyo nga posibleng moagi din sa Kabisayan. Ang report ni Nico Serino. Sa Heritage Plaza sa City Hall, gisugdan pag-assemble kaganiha kining mga dagkong tents. Mga sa CDRRMO ang nangunay sa pag-set up o paglimpyo ni ini aron magamit sa umaabot nga mga adlaw. Gipamuntar kini alang sa ilang mga personnel ug hayan kabutangan usab sa mga equipment pagpangandam sa umaabot nga bagyo. Samtang sa sud sa Mandaue City Command Center, bisan layo pa ang weather disturbance ug gawas pa sa Philippine Area of Responsibility, hugot na ang gihimo nga pag-monitor. Ang CDRRMO mupatawag ugma og pre-disaster risk assessment aron kapangalan kini. The constant communications with the barangay, and we have personnel who are physically in the barangays karon, barangay visit, o nag-announce o nagpamando sa atong mga barangay nga naay mga umaabot nga bagyo. Samtang laing gitutukan karon sa mga otoridad ang River Eye o mga cameras nga gimontar sa dagkong kasapaan sa Mandaue. Pinaagi niini dali ang pag-monitor kung musaka umuawas ang tubig sa kasapaan. Gikan sa command center, dunay mga warning buttons usab nga mapindot aron mo alerto sa mga komunidad nga nagpuyo palibot sa kasapaan. If ever that will come to that, nga mag-forced evacuation ta, ang ato ang mga kagamitan, labi na ning mga bago na itong ipang-purchase nga mga sakyanan, mauni mo adto as a quick response team ngadto sa mga lugar nga ato ang i-force pero padayon gihapon atong monitoring karon. Awhag sa dakbayan sa mga tao, i-monitor gyud ang panahon aron masayran ang dagan sa bagyo. Ang 3A's ang andam, mag-andam ta sa ato ang mga gamit labi na sa ato ang mga kits katong flashlight, extra batteries, pagkaon, tubig, just in case nga kusog-kusog ni mga nga bagyo, and amping. The third A is ampo. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.